Nagpagawas na og CCTV footage ang kapulisan sa pagtanom og bomba sa perimeter fence sa City Hall sa Lamitan City sa Basilan. Duna sa gitanyag nga reward money sa kung kinsa man ang makatudlo sa nagpaluyo sa pagpamomba. Ang detalye sa report ni PJ De La Peña. Sa City Peace and Order Council meeting sa Lamitan City LGU, kauban ang PNP, Philippine Army ug ang 45 ka barangay chairman sa syudad, gipakita ang kuha nga CCTV sa mga lalaking suspect una ang pagbusikad sa perimeter fence sa Lamitan City Government Complex Lunes sa gabi. Sa CCTV footage, makita ang riding in tandem suspects nga sakay sa motorsiklo. Dayon makita ang pagkatkat sa usa ka suspect sa perimeter fence og taod-taod dunay mibuto. Samtang sa pikas bahin sa kalsada, una pang mibuto, makita kining lalaki nga midagan ug matod pa misumbong ngadto sa mga security personnel nga naka-duty sa main gate. Sumala sa mga otoridad, isolated ug pagpanghadlok lamang ang insidente. Apan gusto sa mga negosyante sa Lamitan City ang lawom nga investigasyon aron maila ang mga suspect. Anaa sa 200,000 pesos ang reward money nga gitanyag sa mga negosyante para sa magkatudlo sa mga suspect nga nakita sa CCTV. Isang malaking halaga rin na who can give and identify itong mga suspect at saka yung gusto lang naman nila maimbestiga ito, madala talaga sa presinto at least para malaman natin ang totoo. No? Gihulat pa sa kapulisan ang report sa Explosive Ordnance Division aron may bawaan ang bomb signature o gamit nga components. Di pa mabutyag kung Abu Sayyaf Group ang responsable sa pagpamomba sa Lamitan City sama sa nahitabo sa Isabela City. Parang semblance ng pagkagawa, yun parang ganun din kasi parang ayaw nila na mayroong madisgrasya kaya nilagay nila sa lugar na walang tao masyado. Luyo ni ini, padayon ang mga aktibidad sa umaabot nga Lami-Lamihan Festival nga mo'y parochial fiesta sa Lamitan City nga magsuod karong Sabado hangtod June 29. This situation is very much under control. Hindi po ibig sabihin na may nangyari na ganun. Matatakot na tayo lahat. But let us be vigilant. Ako si PJ De La Peña para sa One Mindanao.